Hi guys, masang adlaw yung tanan. Di ala pa kus garden naglibot-libot. Daghay mga bunga nga isudan tan sa silupin karon di paakon sa mga mananap. Unsa kay wa man may katagbang og lungsod. Wa ka pa itog salupin. Uy, ag pipino. Naadi pipino. Di ana pa ko pipino nga kuhaunon. Ya. Agang pipino na saot na ni si Zakay. Wa man na madali og pakatay. Mao mo tong dito kus Valencia. Di ana pa ko amok bangon. Dadak ke. Nah. Salamat sa Ginoo kay giuwan ang palidya. Nabasa jud ang zuta. Kay gahapon nag-uon ako kay grabe nagazeng kamaag zuta. Naay water pump. Di man mi ka umo-operate kay wa man diha si kuya. Salamat sa Ginoo kay ijang giuwan nabasa gad pag zuta na. Grabe basa ah. Musuri ko karon sa palidyahan kay kadtong gahapon pag ari na daghan na gad mga dagge. Gabi kay dugay mo ko nakatug kay mga iro grabeng usig. Ara jang dugasan undang. Abot ta siguro tug alas 12. Ang tadawon karon og naabay kinawatan. Maklaro man ani mong kinawatan. Kay pangputos man nagsalupin. Ako jud guys, musupak ka jud ng kawatan. Pengtan ka jud ko ana. Kay para na rapod, ngano ba og mangadyo. Muhanjo ingana. Pwede ba ko makapangadyo og palidya duha ka buok, tulo ka buok. Di man pud miingog laog nga ang mga balibaran. Tagaan man pud. Sa ano galing panahon nga si tatay na garden pa. Katong wa pa may nag-vlog. Nagtanam pud si tatay og mga palidya, batong, taong. Basta kay daghay tanam si tatay sa una. Sa una, wa pa to'y kawatan. Bisan nagamang palidyahan dito sa ibabaw. Way mangawat. Sa baag isda. Aliwaras po ng isda ah. Agamang palidyahan sa una dito sa ibabaw. Ladyo pag tutug bay kay dito sa ibabaw jud. Sa amang kalubihan dapit. Katong panahon na wa pay mangawat. Atong panahon na po daghay mga adyo ni tatay nigpray na ba kay kuan diha pray karang nay reject nga palidya, reject nga batong, reject nga taong. Kay among pangadyoon. Nja si tatay ag mga reject isa mga ibang hatag. Nang kasay gali po ijang taganog di reject kanang lamian pagajud. Si tatay aran na si ka maluluyon ug kinsa tong mohanjo ni isang tagaan. Sa una pod na mohanjo og bulanghoy. Kamuti nga na isa pang tagaan. Malauwi lagi siya. Ako lagi pang tangkuran ng kawatan. Kay nga no mare og mga adyo ingana tagaan man. Nja kawatan pagajud. Gabi lagi dugay ko nakatug. As 12 si ruto kapin. Kaya gangana ba si garden nandiyan nandiyan nangawat kay daghan rabay dagge. Magsusi ko karon. Tanaw na huog na pa putong mga dagge. Ang gichatan si Flor may ingon kung Flor laag dari kay daghan ay bunga ag palidya. Kay mo tan pa ko sa isang ilong, gwapa na to si kaadyo. Ya. Dana pa ilaing pustunon. Ben na bay nakuha. Di ag dake. Way na bawas dari. Maklaro man ni karon og kanang nabay kinuhaan. Pero og naagod po'y kinuhaan. Isaan na laman sa nagkuha. Insaan nga kuan lagi pagdang nabuhi pag tao. Isaan na laman. Hala na lagi kinibgiban sa uod. Maklaro ni karon og maabot ako sa ubos. Kung naabot din nakuwang sa mga dagko. Kaya atong giihap gahapon. Adi amay gahapon. Kaya gahapon ang bitay. Nga, gahapon. Respeka sa pagko. Magsurbi-surbi na lamang ko daanig na bay kinuhaan lagi. Adi ah. Makatibaan ako asa to dapat itong giputos. Dahil tambok nga putot. Korporasyon ni na mo kuya duha. Kaya kanang juta ako naman yung napalit. May pagtanam dari, si kuyang managtrabaho, siya nagbugwad, wala siya manuhol. Ako rin yung palit og seedlings, unja abono, unja kadtong water pump. Pero ingat si kuya, og naa ko na siya mahalin daan ni, puhon-puhon. Kadto ko nung ang mga nagasto sa water pump, pamalit og seedlings, abono, isa ko nung kung ilisan, ng kuya. Baklaro dito na karong narabi ng hilabot. Kaya gabi ilagay grabe iro. Sige ijawok. Aliwaros ka adyo. Magutong gipang tema ng itong mga dagko. Aga plano naman ni kuya. Katong ingan siya nga maghimo siya dari og karang nay bitik para masaktan to og sa kawatan. Wa pa siya kahimo kay na base og trabaho dito sa balin siya.
Makauli si Zada Ari, bernis ra sa hapon. Naatos kuya itang hapon. Basig maghimo na si Zaog kanang nai para sa kawatan, barang masaktan og kinsa jud. Ang kita na og nabay damage. Kuan ra bagid ugma tabo sa lungsodaan. Musugot gadzug ko og kanang may ako dani magtinda didto lungsodaan. Maglingkod ra ko mag-display ko didto. O kada jud nga di ko mauwaw. Dari kuno kay dara butoy dako. Ang talawon pero og nabay ud. Uy. Way ud. Himseg. Ingon mas kuya nga mao ko ni ang buhaton kada buntag. Magsursuri ko nung kudaani, andaw na ko ni gagmay nga palidya nga murag nasangit, ako nung ipa tulid karong dis sa mabaog. Kaya nabaog ni daan. Wa pa na kuwang. Napa may upat kalinya pangadtuon. Ang madag gahapon ang ibang timanaan. Okay kay mo pinaakan sa od. Hala, arang guwang nga ni. Okay kadyo kay way od. Way kinitkiban. Nga. Ang marag ko ang ibang timanaan. Salamat sa Ginoo kay way nangawat. Kay gabi grabe din ang kulba kay ag mga iro lagi wa mahilom. Sige ngaag. Masiguro ni aharbison. Wa ko kay baog kanang may tagpila kilo. Nalamay nang utana og tagpila kuno kilo. Wa ko kay bawo. Kasi kuya ra na bahala og asa ni baligja. Kani ingani nga balik kag mahalin maghani. Dapo da. Ya. Ag mga dagko ha jud pang timan-an. Di pa si Zaka adto dako. Igo-igo pa. Salamat sa Ginoo kay way nakuwang sa mga dagko nga palidya nga ang gitiman-an gahapon. Naragapon sila dari. Dari lagi sa amo ang lugar, uso og kawat. Bawo pa nang uban nga mangawat man, di man sila mahadlok. Kaning kawat ra bagad grabe. Dagang sa ra sa Ginoo. Tugda to dari gahapon sa. Ay dara di ay. Mao na reglas nga linya. Majo kay wayod. Salamat sa Ginoo kay wa ra jud akawati. Gabi gikulbaan jud ko pag-adyo. Ako may arang dugad sa nato gabi. Minsa kakos kwarto as 12 na to kapin. Didto ko sala. Unsa mga iro lagi wa mahimod jud. Sige pangusig. Mahadlak man po ko magawas. Nga ako rang isa. Kaya jud na pala may tao na dug abunawan ko. Simba ko oy palajo. Di na mahitabo. Wa ko ning gawas kan hadlak ko. Kaya unsa og nay datang tao. Simba ko unsa abunawan ko habay kasug. Kani mga pipino. Guwang na ni sila. Wala man sa mong taas kay nasangka man sa juta. Pag din katay pa ni si Zara kung taning bunga ha. Oo nga na nakasayang. Kaning mga ning katay kagmay. Mura ka pa ni sunod adlaw. Namaslik si Dario mas sa klase. Ang isog wa pa kuha sa basket. Pare, sakto na ni. Na igo. Napay ginawa ni nanay og Salad. Mura ka pa ni si Za. Parang isa kay tako na gud ni. Kuha ni si Za kay nasawot na na. Nagdali ko og ligo. Kay nabisi ko og suru-suru sa garden gahapon ug karon. Jagaha ng injection. Aran ta sapit sa 30 na nakalimot ko. 15 na karon. Diya pa ko gi-injection sapit sa 21. Sa February. Talapas na lagi. Mo ni gamiton. Lidocaine asa ratong uban. Gel pen. Unsa kuang sterile water. Kada ang gamaja naman eh. Ako lang dada masig makaigo ko na. Maginom ko sa tamuraan.
ka kuno liksi. Di Hindi kan kuno kadaan ni. Tusok ko ni anak. Ay si mong kanot. Zamaw na itusok kadagom. Mak. Nakalimutan ko sa kuwan ng iba. Obligation every 21 days. Grabe dyan ang limuta. Kaya na basic ko sa garden. Pero okay ra. Buhat pa sa boat basig. Kuan, maadyo na ko. Kaya kalimutan mo ko sa ang injection. Adyo na siguro niya kasing-kasing. Iadyo na likos ginoo. Alinom ko sa tambaw tatiri. Adyo, kumadagat ka. Hi guys, buntag na ko na uli daras bay. Kaya gahapon papa-inject na he. Wa ko muli dadyon. Dito ko nasangit sa lunsod sa ila Ate Marilo. Dadto rapod ko sa ila na to gabi eh. Wa lang ko ni uli. Dito ko nag-upload sa ila kay kasug signal. Shout out dahil ko ni Sir Bart. Nga nurse at siya sa RHU sa Alicia. Ingan siya di ko nung magkumpiyansa. Ingan ko ni dyan nga nakalimot ko sa injection. Ingan siya di ko nung magkumpiyansa. Aha dyan ko nung atimanan og kanon sa ako nagpa-injection. Sa notebook, itang kasawatan og kanang nai pizza. O kanon sa ako mag-inject sunod. Ningretso ko daris palijahan kay abi ko karon mag-harvest. Ngunsa ko nung hapon. Excited ako mag-harvest jud. Mang-harvest ko dali sa hapon kay ugma na ibaligja. Tabo man ugma sa Alicia. Una may nabalikog. Reject na ni kana balikog. Malinga jud ko masuro-suro sa garden. Tungod sa ang pasuro-suro sa garden nakalimutan ko sa ang injection. Nilapas na kog duha ka adlaw. Kana besim ko sa garden sige suro-suro eh. Maurang nakalimot ko sa injection. Tapi kabaw. Nag-aani naman sila dari. Hala. Ang mga mananap, impas. Muagi pa daris. Palijahan. Ha. Happy nag-abis. Excited ako mag-harvest isang hapon. Dahil ko ada kapajas. Hinog na ba ka ni? Paano oy? Nahiwai ko nun ay. Wala pa sa kamba. Agay. Ada ka na dari bulig. Wa paano wa parang pa espresso pa. Ha? Parang pa espresso gyud duga. Espresso? Espresso pa nga tilaw man ang lasaw na. Nawa pa. Espresso pa kadyo. Malasaw na kitang kuan hinog na. Hay, di ba hinog na? Inignanis ng duga espresso pa. Wa pa na. O ginignanis Hindi, di mahat. Huwag mo nga kusnitan. Di man kay gamar man kadyo ni ko na tanaw naman pa na ang ka espresso pa. Espresso pa ko magkadungan lagi sila. Kada ahon ni nay. Ahon ni nay ha. Espresso pa. Ni ato ni paipo na ahon ni nay ha. Kasi Kani. mag-ipo na ng lain. Ato raman eh. Aning amok bangan nay kani. Sa aran hadaan.